Para di nila malaman ang tunay na naganap. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga supingtig paminawan mininghan dumanan sa usa ka awit ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tata. Sa di pa nagkusugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit kinakuluhan. At ang hirap. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, sura sakay rin. Ay, maliit bang kakuin sa trabaho. Duty na ka? Uy, Junjun, ikaw man gudi ay na. Oo, duty na ko pero padyo ko makasakay ay. Asa na ka mo duty? Sa Mandawi. Sakay na lang diri. Na-extra mo ko helmet. Layo lang, uy, maikog ta. Ano ko taong maikog man ka, nga kaila man ta. Sige na, sakay na diri kay. Masig maliit ka niya sa imong trabaho. Na, sige na lang, uy, bahalag uwaw, musakay na lang yun ko. Si Junjun dito yung gisakyan? Uday, Tess. Nagian man ko niya, nag-atang og kasakyan. Moto, iya kong gipasakay sa iyang motor. Hala, kuyawa anak day, uy. Ha? Usig kuya, uy. Kuya, og may gugma na si Johnny mo. Ay, saba diha, uy. Sige na ba itabo nga makagusto na si Junjun ako. Kaya gawas ka may anak ko, maguwang pagod ko niya. Hay ta. Uy, Junjun, ikaw mong kudi ay na. Nag-unsa ka din niya, uy. Ako kang gihapit oy. Ha? Anong imukutang kong gihapit? Aron ba di ka maglison inig pauli nimo? Jun, Mamauli ta kay nagpaabot na tong imong anak nimo. sige. Abi na ko buka ulit na diretsyo. Ni snacks pa man lagi ta. Snack tanggaan oy kay lisod na kay good montas daan ba. Traffic niya ta. Jun, Yes ta. mangutala ko ba? Unsa ba di pasabot ini imong gipakita na kaayo na ako? Kuan. Naluoy ko nimo kay ikaw ron nagpadako sa imong anak. O gusto ko nga mahimong kabahin sa imong kinabuhi, ta? Jun, Mahal ta ka, ta? huwag ka mahibaw sa imong gipanulti, Jun. Ulitaw, taong ka, uy, batan-on pa. Samtang ako, tiguang na, og may anak. Ikaw no, kung makasulti ka, mura din, tiguang na kay ka. Pila ganin mo edad? 40 na taong ko, uy. Ang mo na, 40 pang ka. Di ba na tiguang eh? Ug pila man ko ng edad ni mo, be? Mag-25 ako. Mag-25 ka. Mura na kag akong anak, no? Eh, di mo na basihan ang edad ko. Importante nga magkasinabo ta. O di ba? Sapat ya, Jun, uy. Iba mo lagi. Matagi lang igugidalon na igugmaon ka. Jun. Day, unsa na akong giingon nimo? Diba? Naibog lagi na sa Junjun nimo. Ay, nag-uol bitaw ko, Tess. Unsa mo ko na magikakulaan? Seryoso kay Junjun ako. Ako pa nimo no? Imo nang sugton si Junjun. Aron na kay katimbang sa pagpadako sa imong anak. Tinuod ka? Imo na kong gisugot, ha? Oh, Jun, idawat ko na imong gugma. Yes! Salamat, tata. Recorded by X Thunder Gaming. Ani nakapuyo sa amo, Tito Jun? O Dong Ruel? Mao na dong. Mura na di ko naipapay ni kay ano yung nagkapuyo sa amo, Tito? Mao gyud. O pwede rin sad nga papang imong itawag nako, Dong Ruel. Sige, magpapalag ko nimo. Sige, kana sa insa ba? O sige, mataya. Ay iso. Malipayon sa akong anak. Kung may giilan siyang amahay. Kumusta ang bagong minyo? Saba ka di day, uy. Minyo, good. Unsa man itawag ana nga na naman kay bana? Ambot ay, uy. Nakulbaan ko na akong kipuhat ng pagkitipan ni Junjun. Nga naman? Mango daw mga na ako siya, Gwen. Unsaon naman lang kung makakita siya parehas niya edad. Unya, iya kong biyaan. Sus, dili tingali na mahitabo day uy. Kisa ako nakita no. Love kayo ka ni Junjun. Malipayon ka ba? Bana ko ta? Malipayon ko, Jun, pero... nabala ka gihapon ko. Unsa may imong gikabalakan?
tingali ko sa kahigayon, anak. Mubiya ka na ako. Hindi ginamit tabo nga mubiya ko ni Mara kay love dakay ka. Kung pananglit, mubiya ka na ako. Ang una tingali maapituhan, mao si Ruel. Ha? Nga naman. Ang love naman ka sa kong anak. Masakitan siya kung mawa ka na mo. Ay kabalaka. Di ko mawa ninyo. Hangtod sa hantod ko ninyong ikauban. Salamat, Jun. Ha? Di ko ni mo kuhaon, Ron? Di lang muna ha, kay naku importanteng nakaw ron. Asa di ka? Namit ang bungang birthday, maong pauli lang sa gimuha ha. Sige. Ayaw palabig inom ha, kay nagmotor baya ka. Sige ta, bye. Hubog ka ayaw ka, Jun? Okay na. Sir Will? Nakatuhog na. Paimutang nilipi kay paimunti ka o papi. Ayun na. Matuwag na ko. Dili ko ni mo ihatod sa trabahoan? Magdali ko ta kay sa'yo kung musulod dun sa akong trabaho. Pagsakay na lang jeep. Mao ba? Nakabantay ka nga na siya kausaban? Uday, lahi na kayo siya sa una. Di ba na siya mulakaw kung dili ko niya ihatod sa akong gitrabahoan. Pero karon nausap man, uy. Mao ba? Ay, pwede tila na siya dayo, uy. Pila naman ka adlaw ron nga uwa mo ulit si Junjun dinis amo. Kung textan, di sa mo reply. Adto na ko yung amigo, be. Magsusik ko bahin niya. Wadi ka may bawa ba yung Junjun ta? Maubitaw na ni ako, Chard, kay gusto kong mahibaw kung asa siya karuin. Di mo siya mo reply kung textan ako. Kuwanta, kanang naan may gikalingawan nga laes Junjun. Ha? O iyang giabang ubay. Unsa? O aron lagi mo to, no? Kuwita, tultulan kaya kung nasa sapiyo. Tata? Nakalitan ka nga naabot ko din sa bag-o ni mong gipuyan. Uban sa bag-o ni mong katipon. Kinsay nagdumdum niyo din eh. Di na kinahanglan, Jun. Be, mo-duty na ko, ha? Tess. Ta. Kasi buti pa sa buti ni. Nga kamo ang nagtipon ni Junjun. Sorry kayo ha. Nagloib. Nga lang imo ning gibuhat ako, Jun. O ikaw ang sabtay, Tess. No nakahimo man ka sa pagpasakit ako nga suod man untag at higala. Dahil pasaylo ako. Nagsugod din tanan sa dihang nagkita mi sa usa ka birthday party. O parehas mi nakainom. Hangtod nga may nahitabo na mo. Kinuha ko. Ug akong natugtad nga mahal ako si Tess kay nimo. Tugod ba kay bata siya o bay anak? Pasaylo ako. Wala ko mahimo ini. Kaya niabot na bagod akong gikahadlokan. Nga usa ka higayon, anak. Mawa ka na ako, Jun. Usbon ko. Pasaylo ako ta. Naglalagay ng ngiti sa aking mukha. Di gani ka makasalig sa mga lalaki. Kay bisag mahal ka niya, moabot ang panahon nga iya ra kang biyaan. Ug ang labing sakit kay ang suod pagid akong higalang iyang gipuli nako. Kaninyo Tess o Junjun, kung naminaw mo karon, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong pagpuyo. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN.